Mao ni ang kawayan nga akong gipost gahapon. Tanawan ninyo kung unsa katas na. So, sa akong gitas-on, na moatras pa ko. Siguro mura og duha ka dangaw. Ang gitas-on aning maong lipak, usa ka dupa ug usa ka dangaw kapin. No? Mao ni ang lipak nga nagkantidad og hapit tag 23 pesos ang buok. Shout out sa mga sama nako nga muna-muna pod sa panginabuhi. Dili ta manlimbong or manlupig sa atong isig katawo. Ngano? Bisan pag unsaon natong panlupig sa atong isig katawo, tungod sa atong pagpanlupig hinuon, iduot hinon tag maayos Ginoo. O lagi, nakapanlupig ka karon. Unsa man ang imong ugma? Nakatabang sa imo ang kwarta pero usa na namo maihatag sa imo. Pila ka singut usa ang among gipato sa kada sentabo nga imong gipakaon sa imong pamilya. To inform lang ha, 27 kabuok ingon ani 600 ang akong gibaydan. Ning to yun ang akong luha. Gikasab-an ko sa akong partner. Kay mura jud kubag na hipno sa iyang giingon. Kay ang pagtuon nako 150 ang bulos. Di ay 150 ang iyang ipabayad sa usa ka gutob nga usa ka dupa og usa ka dangaw kapinra ang gitas-on. So karon ako ang mokuha og kawayan. Nananghid ko tag iya aron ko makakuha niini. Sa tinuod lang kining kawayan libre kini nga iyang nakuha. O shout out sa mga tag-iya dinhag kawayan. Ang inyong kawayan ginakuha sa uban, ginabaligya sa susama namong nanginahanglan og perkang mahala. Kamo na ang muhusga kung unsa inyong ikasulti. Inyong gipadako inyong kawayan, uhaon og libre, ibaligya sa susama amo nga nanginahanglan og pertigyod ka mahal. Kamo na ang maghuna-huna.